Baybay na usab nga mga kalihukan ng gitagan ni Gobernador Ruel Ragay. Digamo nini ng labay nga simana. Pinasubay gyapon siyang padayon nga pagdumala sa rentas pangagamanan sa kagamanan provincial sa Negros Oriental. Kini mo'y unod sa lenusab nga hugna sa Provincial Report, Mayo 24, tuig 2014. Kusganon nga suporta ang pagigtambayayong ang padayon nga tunol ni Gobernador Digamo ngadto sa mga kasundaluhan dinis lalawigan. Kini labi na gayon nining panahon na nga ilalom na ang lalawigan sa Negros Oriental sa kategorya nga conflict manageable tungod sa paggunod na sa kalihukan sa New People's Army dinis lalawigan. Mensahe nga gipaabot ni Gobernador Digamo atol sa pagsaulog sa 302nd Brigade sa Philippine Army sa ilang ika-40 nga anibersaryo bago lang. Makanunayon nga pagigtambayayong sa kasundaluhan ug uban usab sa nagkadiyang ahensya sa kagamanan o pribadong mga kahupungan ang mas labaw nga gikinahanglan sa kasamtangan. Mato ni Gobernador Digamo, kinahanglan nga mas panghingusgan ang mga paningkamot sa nagkadiyang level sa pangagamanan, ilabi na gayud alang sa mga lokal nga kagamanan. Kinimaton niya aron wala na makitang rason pa ang mga katawhan. Ilabi na gayud sa kabukiran nga musanumpas sa mga panawagan sa nagkadihang pwersa nga batok sa kagamanan nga mato ni Gobernador Digamo wala gayud maayo nga sangpudan. Sa sayupadaan ng gipadayag sa pamuno lalawigan nga mas dakong hagit ang angayan nga tubangon sa mga lokal nga kagamanan nunot niini nga bag-ong naangkon nga kalampusan. Kini mo'y padayon nga gihatagan og dakong pagdagad sa kagamanan provincial nga gakinahanglan og abag gikan sa nagkadayang ahensya sa kagamanan og pribadong kahupungan. Dako kanunay ang pagtuon ni Gobernador Digamo nga makabot ang kalampusan pagsulbad sa solidaridad sa insurhensiya pinaagi sa malinawon nga lakang nga pamatud-an nga dili mo tunhay ang hilisgutan sa kalinaw ug kalambuan pinaagi sa pakusog ug paggamit og armas lamang. Magpadayon ang kagamanan provincial pagdala sa mga gikinahanglan nga mihoras alang sa mga kabaranggayan ng lalawigan kini aron mapahimuslan sa mga katawhan sa ilang inadlaw-adlaw nga kalihukan parehong pabor o kaha kontra sa kagamanan. Mas paningkamutan nga mapaabot gayud ang pinakamaayo nga serbisyo nga mo'y gikinahanglan sa mga katawhan ilabi na gayud sa mga lagyong dapit ning lalawigan. Kinasingkasi nga awag nga unod sa mensahe ni Gobernador Digamo nga iyang gipaabot ngadto sa mga barangay health workers sa dakbayan sa Bais ug lungsod sa Manhuyod. Gatusan ka mga barangay health workers ang nakadawat na sa ilang binulan nga honorarium nga tag 300 pesos gikan sa kagamanan provincial nga ihatag makausa sa usa ka tuig ug kinatibukan nga 3,600 pesos. Kini mo'y gipadayag ni Gobernador Digamo tungod kay padayon naman nga mikunod ang hulga kalabot sa hilisgutan sa suliran sa insurhensiya dinis lalawigan. Mato ni Gobernador Digamo, kusgano niya nga gila ang kadako sa sakripisyo ang seryoso nga paningkamot sa mga barangay health workers aron paghatod sa nagkadiyang serbisyo ilabi na gayud ang alang sa panlawas sa mga katawhan. Kini matod niya, kung nahimo nila sa miaging kapanahunan nga dako pa ang hulga sa suliran sa insurhensiya, masayo na kini nga mahimo sa kasamtangan. Matod ni Gobernador Digamo, padayon niyang ilhon ang kadako sa nahimong abag sa mga barangay health workers alang sa pagpadangat sa mga programa sa kagamanan ngadto sa mga katawhan. Sila mo'y padayon niyang ilhon nga mga bayani nga wala kayo mahatagi og dakong pagtagad sa bisan asang level sa kagamanan. Gibutyag ni Gobernador Digamo nga nining tuiga gidugagan sa kagamanan provincial ug mokabat sa usa ka 200 pesos ang ilang binulan nga honorarium. Kini mo'y mudala sa kinatibuk-an nga madawat nga honorarium matag tuig ngadto sa 4,800 pesos matag barangay health worker nining lalawigan. Subay niini, mato ni Gobernador Digamo, mukabat na sa 18 milyones pesos ang gigahin nga pundo sa kagamanan provincial nining tuiga alang sa honorarium sa mga barangay health workers. Bisan sa kadako sa igahin nga pundo apan mamahimo lamang kining gamay gihapon tungod kay mukabat man sa duulan sa 3,000 ka mga barangay health workers ang magbahin-bahini ni nga kantidad.
Samtang dugang ni Gobernador Digamo likod sa kasayuran sa mga barangay health workers, usa sila sa taas nga panahon nahimong mahinungdanon nga kahimanan alang sa pagduso sa ilisgutan sa kalinaw dinhi sa lalawigan. Kung wala ang ilang makanunayon nga presensya sa kabarangayan, mato ni Gobernador Digamo, mas dako ang kinahanglan nga punuan sa kagamhanan alang sa pagkabot sa mga katawhan. Mga kaigsunan, kung extravagance, kung seryoso na panghuna-huna sa kagamanan probinsya na hatagan o insaktong pagtagad ang panglawas sa katawan. Ang akong paglantaw ninyo, kamo ang gitawag sa ining lista o unsung heroes. Mga bayani nga wala makit-e sa kadagkuan din sa atong probinsya kung dili ang inyo ng gobernador may nakakita ni ana. Mao na ang pag-asumir na ko bilang gobernador kay nag-unaman ang programa ng panglawas sa ato ang probinsya. Akong gilantaw dayon ug unsay mga angayan nga usbon sa mga nangaging lingo ko. Unsaon na to paghatod ang insaktong serbisyo sa panglawas ngadto sa kabarangayan nga ang mga katawhan nga atong gisangunan niini wala man nato hatagi og dako nga pagtagad. So mao na nga I immediately increase the honorarium ninyo. Mao nang katong karon and hopefully we will continue to remain focused nga ang atong trabaho ato kayong palanggaon nga bilang inyong gobernador makikabag ko ninyo dito sa mga kabarangayan sa paghatod sa insaktong programa sa paglawas sa atong mga katawhan dinhi sa probinsya sa Negros Oriental. Bugat nga hagit ang angayan nga padayon nga tubangon ug kabagahon sa mga kabarangayan ning lalawigan. Kini mo'y unod sa mensahe nga subling gipaabot ni Gobernador Digamo ngadto sa mga opisyal sa kabarangayan atol sa gipahigayon nga tinuig nga Barangay Budget Administration Seminar Workshop. Kini nga pahimangno giluyan sa pamuno lalawigan subay sa pagpailalom na sa lalawigan sa Negros Oriental isip Conflicts Manageable and Development Ready Province. Mato ni Gobernador Digamo, dako kayo kakuhan ang mga kabarangayan alang sa tinuuray nga pagsulbad sa suliran sa insurensiya dinhi sa lalawigan. Mato ni Gobernador Digamo, padayon nga andam nga makigtambayayon nga gagmanang probinsyal tali kanila alang sa pagtubag nining maong hagit, kinahanglan nga magtambayayong aron wala nay rason pa nga mudapig ang mga katawhan sa laing kausa o tinuhuan nga batok sa kagamanan. Laing mahinungdanon nga papel nga angayan nga tamdon sa mga kabarangayan mo ang kusganon nga lakang pagpangandam batok sa nagdang klase sa katalagman. Kini mato ni Gobernador Digamo, dako gayud kaayo og kaakuhan ang mga kabarangayan tungod kay sila maoy nasayod unsa ang ilang risgo ug kinsa ang mga apektado. Samtang laing pangilisgutan mo ang pahimangno ni Gobernador Digamo kalabot sa seryoso nga pagtagad sa mga panginanglan sa mga katawhan ug ang minatarong nga paggamit sa pundo sa barangay. Sila mo'y gitahasan aron mamuno sa pinakaduol nga kagamanan sa mga katawhan busa kini usa ka dakong pribilehiyo nga dili angayan nga usikan. Magpadayon ang kagamanan probinsyal paghimo sa mga programa isip mo'y mga behikulo aron pagkabot sa mga katawhan dinhi sa lalawigan ilabi na gayud sa mga lagyong dapit sa kabukiran. Kini ilabi na nining panahona nga gipailalom ng lalawigan sa Negros Oriental sa kategorya nga conflicts manageable alang sinisgutan sa suliran sa insurensiya. Usa ni ini nga programa mo ang ipahigayon nga matag karon unya nga medical, dental, surgical mission sa nagkanang mga dapit ning lalawigan. Duha ka espesyal nga hugna sa magkasunod nga adlaw sa Medical, Dental and Surgical Mission ang gipailuna sa kagamanang probinsyal sa nakalabay nga semana. Kini gulagway nga espesyal tungod kay ang Medical Mission mao man ang sentro nga kalihukan sa duha ka mahinungdanon usab nga selebrasyon
Unang hugna nini mo ang ipahigayon sa Gihungan District Hospital isip gasa sa mga katawhan alang sa pag-obserba sa ika-54 nga anibersaryo sa maong balay tambalanan. Ug ang ikaduhang hugna mo ang kalihukan sa medical mission isip gasa sa lokal nga kagamanan sa lungsod sa Malalod atol sa pagsaulog sa adlaw nga natawhan ni Vice Mayor Dodoy Tuanda. Kini nahimong usa sa mga sentro nga estratehiya sa kagamanang probinsyal alang sa padayon nga pagduso sa ilisgutan sa kalinaw kalambuan dinhi sa lalawigan. Sama sa gilauman, ubay-ubay nga mga serbisyong medikal ang gidala sa grupo sa kagamanang probinsyal, kauban pulusab sa nagkadiyang ahensya sa kagamanan o sektor sa katalingman. Mato ni Gobernador Digamo, ang medical mission mahinungdanon nga tipik sa mga behikulo aron mapaduol ang kagamanan ngadto sa mga katawhan. Matod sa pamuno lalawigan, sa ingon niini nga pamaagi mapabati ang tinuuray o seryoso nga pagatiman sa mga panginahanglan sa mga katawhan dinhi sa lalawigan. Giangko ni Gobernador Digamo nga daghan pa ang kinahanglan nga himuon aron makabot gayud labaw nga katuyuan nga zero insurgency dinhi sa lalawigan. Tinuod ako kayo ang iyang kalipay nga ilalom siyang pamunuan nakabot ang estado nga conflict manageable ug development ready ang lalawigan sa Negros Oriental. Tinuod ni hinay na ang puwersa sa New People's Army nga nagalihok dinis na Negros Oriental ug wala na kini igong kusog pa nga makahatag og hulga sa malinawon nga pagpuyo sa mga katawhan. Apan giangko ni Gobernador Digamo nga kini mao na karon ang tinuoray nga hagit ilabi na gayud alang sa mga lokal nga namunuan. Busa matod niya, masimuon pa nga kusganon sa kagamanang probinsyal. Kauban pa usab sa nagkanang sektor ang mga lakang aron pagtagad sa mga panginahanglan sa mga katawhan. Mahinungdanon nga walay makitang rason ang mga katawhan, ilabi na gayud sa kabukiran, aron modapig pa sila sa laing mga kausa o tinuhuan. Kini mo dakong hagit mato ni Gobernador Digamo nga andam niyang dawaton sa iyang padayon nga pagdumala sa renda sa kagamanang probinsyal sa Negros Oriental. Atong i-survey sa katawan, atong himuon ang bulukon, atong himuon nga dili balimtan sa katawan, ang atong pagsilibra karon kay importante kini mga kaigsunan. Importante nga ang isilibra ang atong pagkamugna nining mga hospital. Kaya nga naman, aron atong masukod sa matag tuig kung unsa nga ang mga development nga nahimo sa atong hospital, kung unsa na po ang atong asa na pagkutob sa pagserbisyo sa atong katawhan. Kinahanglan nga padayon nga magtambayayong ang tanan nga sektor aron mamahimong malungtaron ang nakalambot nga kalampusan pagpakunhod sa suliran sa insurensiya dinhi sa lalawigan. Usa sa mga mahinungdanon nga sektor alang sa panagtambayayong ang kahugpungan sa barangay health workers lukop lalawigan. Kini mato ni Gobernador Digamo tungod kay sila mo man ang adunay makanunayon nga kutay sa mga katawhan ilabi na gayud sa lagyong dapit sa kabukiran. Laing sentro sa mensahe nga gipadayag ni Gobernador Digamo ngadto sa mga barangay health workers sa dakbayan sa Gihulngan, Baguhay lang. Mato ni Gobernador Digamo, kinahanglan nga mas paningkamutan pa nga mapaabot gayud ang pinakamaayo nga serbisyo nga mo'y gikinahanglan sa mga katawhan, ilabi na gayud sa mga lagyong dapit ning lalawigan. Matod sa pamuno lalawigan, nasayod kayo siya nga ang ilang madawat nga honorarium gamay lamang kayo kung itandi sa kadako sa ilang gihimong sakripisyo. Apan ang ilang seryoso nga pagdala sa mga nagkayang programa sa kagamanan, may nungdanon kayo alang sa tumong pagwagtang sa suliran sa insurensiya dinhi sa lalawigan. Kini mo'y gikinahanglan ilabi na nining panahona nga padayon naman nga mikunhod ang hulga kalabot sa hilisgutan sa suliran sa insurensiya dinhi sa lalawigan sa Negros Oriental. Matod ni Gobernador Digamo, kusganon niya nga gila ang kadako sa sakripisyo ug ang seryoso nga paningkamot sa mga barangay health workers aron paghatod sa nagkadiyang serbisyo ilabi na gayud ang alang sa panlawas sa mga katawhan dinhi sa lalawigan. O kami pagligana mo na kamo bilang akong kaabag sa mga sa paghatod sa mga programa sa ato ang panglawas din sa ato ang probinsya,
ako tamuhan niyo on nga this is our challenge. Atuan ni tanan nga atuan ni tanan nga kinahanglan sa atong banon o atong trabahoon sa ato ang mga programa sa panglawas. So kami makakita pag Samtang gipaabot ni Gobernador Digamo ang mga paghinaot alang sa seryoso nga paghatod sa mga gikinahanglan nga serbisyo sa mga katawhan dinhi sa lalawigan. Kini ang mensahe ni Gobernador Digamo ngadto kang Mr. Simplicio Mijares. Kinsa mao ang baguhay lang na tudlo nga konsehal alang sa dakbayan sa Giulngan. Si Kagawad Mijares ang nanumpa atubangan kang Gobernador Digamo baguhay lang nga gisaksihan mismo ni Mayor Guido Reyes ug Bukalilan Istasyon. Si Mijares mo ang mihulip sa nabakanting nga pwesto ni kanhi Kagawad Cyrus Fat kinsa gipusin patay sa yunining tuiga sa dakbayan sa Giulngan. Si Kagawad Mijares ang mo'y motiwa sa wala na human nga termino ni aning Kagawad Cyrus hangtod sa tuig 2016. Subay nini nang hinaot si Gobernador Digamo nga mamahimong kaabag si Kagawad Mijares sa mga gipangandoy nga kalambuan alang sa dakbayan sa Giulngan. Kinahanglan nga dili usikan ang kahigayunan nga gihatag ngadto kaniya sa mga katawan sa dakbayan sa Giulngan. Usa ka talagsaon nga gasa ang gipaabot sa kagamanang probinsya pinaagi kang Gobernador Digamo ngadto sa mga katawhan sa lungsod sa Valle Hermoso atol sa pagsaulog sa ilang tinuig nga kapistahan baguhay lang. Kini human pormal nga gitunol ni Gobernador Digamo ang ubay-ubay nga mga natapos nga proyekto nga gipahiluna sa kagamanang probinsya alang sa maong lungsod. Mukabat sa kinatibukan nga 4.2 milyones pesos ang pundo nga gigahin sa kagamanang probinsya alang sa pagpatuman sa 7 ka mga managlahing proyekto alang sa maong lungsod. Kini ang ginagkuban sa katukuran sa protection dike alang sa padayon pakaron nga gipalambo nga La Playa Resort usa ka milyon ka pesos, improvement of Bagawinis Barangay Road 500,000 pesos ug improvement of Barangay Ulay Road 400,000 pesos. Dugang paninimo ang concreting of Farm to Market Road sa Barangay Bayang 500,000 pesos, improvement of Barangay Guba Road 500,000 pesos, construction of flood control dike sa Barangay Bagawinis 800,000 pesos, ug dayon ang concreting sa Tagbino Maglaos Provincial Road 500,000 pesos. Mato ni Gobernador Digamo, kini mo yang padayon nga pagpadayag sa iyang kusganon nga pagigalayon tali sa mga kalungsuran, dakbayan ug lakip na gani sa kabaranggayan ning lalawigan. Samtang kining tanan ang gipasalamatan sa mga kadagkuan sa lungsod sa Valle Hermoso pinaagi ni Mayor Itor Villegas ug Vice Mayor Ann Gustilo. Kini mao ang nakadugang sa mabulukon nga pagsaulog sa lungsod sa ilang tinuig nga pangilin tungod kay dungan sa ilang pagmaya ug pagsadya gitunol sa kagamanang probinsyal ang mga nagkadayang kalambuan alang sa mga katawhan sa lungsod sa Valle Hermoso. Mato ni Gobernador Digamo, dako gayud og maabot ug daghan ang makabot nga kalambuan kung maghiusa ang mga namunuan dinhi sa lalawigan, ini pinagayod ang kalabot sa pagtubag sa panginahanglan sa mga katawhan. Dugang sa pamuno lalawigan, masayon nga mapahimutang ang mga gikinahanglan nga kalambuan kung magtambayayong ang tanan nga level sa kagamhanan. Kini nga direksyon ang magpadayon tungod kay katuyuan nini nga mapaabot gayud sa kagamanan ngadto sa mga katawhan nga adunay gobyerno nga gatagad sa ilang panginahanglan. Kini mao gayud ang unod sa iyang giduso nga sa probinsya magdigamo ta isip mo'y behikulo alang sa pagkabot sa kalinaw ug kalambuan dinhi sa lalawigan.
Samtang usa-usab sa nahimong dakong kayuhan sa mga pagbisita ni Gobernador Digamo mo ang iyang pagtunol sa pundo alang sa dugang mga proyekto sa lungsod sa Valle Hermoso. Mukabat sa 2.6 milyones pesos ang kinatibukan nga pundo nga gitunol sa kagamanang probinsyal alang sa 5 ka mga proyekto sa lungsod sa Valle Hermoso. Kinigilangkuban sa improvement of Barangay Guba Road, 490,000 pesos. Concreting of Tagbino Maglaos Provincial Road, 490,000 pesos. Concreting of Bayang Farm to Market Road, laing 490,000 pesos. Improvement of Barangay Ulay Road, 392,000 pesos. O construction of flood control dike sa Barangay Bagawines, 784,000 pesos. Kini nga pundo ang gitunol ni Gobernador Digamo ngadtong ni Mayor Iper Villegas dungan usab sa pagtunol sa otoridad nga ang lungsod sa Valle Hermoso na mo ang mopatuman sa maong mga proyekto. Subay nini pamahayag ni Gobernador Digamo, siya padayon nga makigtambayayong sa lokal nga kagamanan o mga kabaranggayan sa lungsod sa Valle Hermoso aron mapahiluna ang mga gikinahanglan nga mga pasilidad sa mga katawhan. Kinimatod sa pamuno lalawigan, ilabi na gayon nining tungura nga gipailalom na ang lalawigan sa Negros Oriental sa kategorya nga Conflicts Manageable and Development Ready Province. Kinahanglan nga mas paligunon pa ang panagtambayayong aron wala na ilugak pa nga mamahimong gamiton nga luna aron mawala ang pagsalig sa mga katawan ngadto sa kagamanan. Kinidugang ni Gobernador Digamo maugayod ang iyang gikinahanglan aron mas sayon, mas dali ug mas daghan ang mapahiluna nga kalambuan. Usa ang ligon nga pakigalayon tali sa mga lokal nga kagamanan sa nakita ni Gobernador Digamo nga ligon usab nga kahimanan aron tinuuray nga masulbad ang suliran sa insurensiya dinhi sa lalawigan. Kini na pamatuduan na nga epektibo nga kahimanan nga mao iyang gitumbok nga hinungdan nganong nikunhod na ang suliran sa insurensiya dinhi sa lalawigan sa Negros Oriental. dili ko ka sulit ato yung ipahimo nga maayo kayo mo mandam pero kaning atong pasalamatan atong mayor kanataunan na siya ini kay ako ning suhiron dito sa probinsya na rin si Coach Glenn Serion ang ako ning kauban ko sa COSTEP kaya ko sa Sports and Development Program na to sa province na sulayan na sa uban to rin sulayan na to suhit ni Samtang alang yapon sa inyong mga sugyo to reklamo ipadangat kini ninyo sa cellphone number 0921075236 sa Smart o 0905606660 sa Globe. Mo kadto naglangkob sa rin usab ng edisyon sa Provincial Report Mayo 24 tuig 2014 hantod sa sunod semana alang sa atong padayon nga panaguban aron paghatod sa mga minungdanon nga kasayuran sa mga programa, kalambuan, kalihukan ug uban pang kahimuan sa lalawigan sa Negros Oriental. Uban kang Jing Villaflores ug Lingling Militon kinigyapon ang iubos nga higala Adrian Sidilio, daghang salamat. Solitan Mulambo Magligamutan
Magbigamo pa. Araw ng Negros Oriental, hulang mo. Magbigamo pa. Araw ng Negros Oriental, hulang mo. Magbigamo